gigamit gyud ni former President Rodrigo Duterte ang Art of War, nga diin ang unod sa maong libro Art of War, linglaha imong kontra, lipata imong kontra, ilara imong kontra. Mao na ni ang nahitabo karon nga diin gipahibalo ni Vice President Sara Duterte sa nakalabay nga semana nga mudagan og senador si Davao Mayor Basti Duterte o si Congressman Paulo Duterte o si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Apan karon gidinay na ni former President Rodrigo Duterte o gipahibaw nga ang gianunsyo sa anak niini nga si Vice President Sara Duterte nga mulansar siya pagka-senador kauban ang duha ka mga anak nini nga mga lalaki sa 2025 election dili kuno tinuod. Matod pa ni Duterte nga wala na siya plano nga mobalik pa sa politika tungod kay laos na siya o wa na siya pondo alang sa pagdagan pag-senador. Wa na siya pondo kuno wa siya campaign machinery nga magamit para pagdagan niya og senador o niya laos na kuno siya mga kabombo. Dugang pa sa kanhi presidente nga dili unta tuhuan si Inday Sara tungod kay talagsaon kayo na nga siya ug ang iyang duha ka mga anak lalaki magpapili pagka senador, tulogod ka mga Duterte magdugan og dagan pagka senador mga kabombo. Pero unya ra ko mutuo aning Duterte nga dili siya modagan pagka senador inigabot na sa filing sa Certificate of Candidacy kon COC. Kay bao biyata aning Duterte nga maayo kay nimo duwa og istorya. Maayo kay si Duterte aning gitawag atog mind game. Saon na bitaw sige siyang ingon nga di siya mudagan og presidente. Gibalik-balik niya nga di siya mudagan og presidente. Apan ang nahitabo, nahimo naman noong presidente sa Pilipinas si Rodrigo Duterte mga kabombo.